Ginoo ko sa tanang naong diri sa barangay. Kanang imong naong di kita ko masaligan. Hala, nang umpisal lagi ko. Ma, naman lagi diribon mo. Babae magud na. Ako ning iyaot. Uy, ayaw ikaw nagyawan ako. Oy, kay puli na to sa atong kiring ng mga sukaban. Ay nalang na magdaghan. Ito may nga nanay. Ta sila. Iyang bilami, kay ato nang asihan. Ato nang kitikan. Agoy, ato nang kitikan din. Guri pa kayo kag sin mulupan si Tarsila. Hala, kagwapa kay si Manok. Oy. Ato nang kitikan ang iayo yan tin. Kaya ato ning kitikan para magwapa ni. Sayon pagdakop, pero piligro kung may makasakop. Love ta ka, bisag na'y tagiya. Ambot na'y kasing ni mo nahigugma. Love ta ka, bisag walay kita. Ikaw akong gusto, tama ako ka. Yeah, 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 yeah. Sila! Asa na ba katong manok dinhi, oy? Nga, diri mamunto ka ganina? Christian! Oh, Nakita niyo yung manok? Nakita mo sila? ambot lang mo. Nangit ka sa ako ganina nga magturi-turi daw siya. Uy! Kaya hay pagudi ng manok ka manangkit tumandi ay! Star sila! Asa ni star sila, oy? Lama, may din mo, tumanok. Kantar sila din ni ba? Asa din? Hala ka! Ginuho ko si star sila, mali! Kinsa magigay na ginabot ani, ha? Wa di ko ilain yung pagdahan ani ba? Wa magilain ako amaw din ang silingan. Pinigid sa pulkit. Pulkit! Pulkit! Hoy, pulkit! Asam ni tawana? Pulkit! Sa tanang tao diri sa akuan? Barangay, kanigin na tao din ako masaligan. Nagtunon kay Bignaong. Pulkit! Ikaw man din. Ikaw nagilabot ni sila ba? Ikaw nagilabot ani ba? Ha? Ikaw nagilabot ani ba? Hala, ako na sa pasangilan ni Manding, di man ko mangilabot god, buta naman ko karon. Oy, Ginoo ko sa tanang naong diri sa barangay. Kanang imong naong di kita ko masaligan. Hala, nang umpisal lagi ko. Last na tong baka nga akong gikuha, wala na Wa nito tanaw mangilabot. ka ginatunon. Hoy! Ana! Aboy tanawa lagi. Balhimo ni tang sinala sa imong ulo. Ha, ibidim siya ko na gini. Ito lagi. Ito Hala, lagi. pataka pasangil. Gituyo na ako ni design man gud ni Design. Design mo lang. Balhimo ni tang sila. Design man gud ni dili ka Hindi kabalo. lagi. Oso man gud ni karon, oso. Hindi lagi si Bukit. Ambot na lang gid ani di kanya masaligan. Pasangil man ko nimo ha, mo ko mangilabot gud anak, nagkaay lamang ka oy. Unya, unsa lugar na balahimo na si imong ulo? Design ra lagi ni Sa design. design nagkantang sila man jud na. Bukit. Unsa man ning imong gisagol aning imong utang nga gagay ba ani nga manok? Oh, kaya kay ning manok oy. Tanawa lagi gid ka Bukit. Ako nga lagi ng manok si Tarsila lagi gid na. Kay gahi naman gid Tarsila sila kitiguang naman gud eh. Oh, pagsulingon na ka ba? Masuko pa ka galing ako mo tingog gagahi manggali di ayon nya masuko pa ka. Nya dili naman na sa imuha. Oh, dili naman na sa imuha kay nakit kana dili man na imuha. Nakitan man ako na siya diha. Nakitan ako diha. Nya imuha din na diha. Imuha din na. Hindi ko ag. Dili man na imuha. Kay katong manok ako nakitaan. Diha man siya nagbatog akong gisaytan. Diri na paingon kay tanan nga mo batog diri nga sangatanan ako Basta diri sa gawas sa Unya ako kini na sa tanan. imong manok. Dili masabo ang gibatog, dili amuhan na. Uy, ni si Bukit. Kung imuha pa na ang manok, di sa imo tanan nagbatog dili man. Pero ay kabala ka man niki. Di man ko dautan pud kasilingan kanang nakoy kuhaon na. Nang koy labot ani gyud. Dili na bata uy. Oh, akong gisaytan og Ambot na lang gid na, ambot na lang gid. akong ginalag si site manding. Mora gid ni manding oh. Unsa man eh? Ha? Oh, Hala. maon na siya kapag site na ako. Ano, ang napaingon sa inyo kanang pakura gid ang sa inyo dapat Ano ana. kining nakilit? Di ano pa ko? Mura man ang naigo dito sa site ako. Pakura na paingon sa inyo ang lawas ng pikas pa ko sa ako aman. Ah! Imo na Bukit! Di! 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 Di!